kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Wala hinungdan ng kanang kahimuan, kung dili ka usali sa kahitasman, kawang lang ang tanan. Kung ilang usali di ang tunghanan, nanabog na sa tibubog na kalimutan, siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang lalong himayaw, sa pagsayaw, pagkapat sa imong kahon. Sulit nga to sa langit, lumiyaw sa walay kaulaw, puso kauban ni Kristo. Sulit awitin ang hari sa akin, siya musuki, gusto sa kinabuhi. Sunshine FM, adunay kadaugan. Ang Shine FM kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas sa dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balahang kasulatan. Nang butang may katapusan. Maayong buntag sa tanan mga kaigsunan.
Salamat sa Ginoo sa iya nga pagkamayo pagkabuotan nga Dios nga way sama kaniya magkaigsunan padayon sa nagbantay. Padayon sa nagproteksyon nato igsuon ulo magkaigsunan wa ta ka-live kanina tong mga kaibigan na gabi alas 12 media o may balik karon na lamang alas 7 igsuon. May muntag sa tanan igsuon sa Luzon, Visayas at Mindanao ibin sa laing mga nasod mga kaigsunan nga nagawas na karon nakatun na sa inyong mga Facebook live ilabi na sa mga FM radio na kanunay ko nagmadasigon o nagmainito diya sa pagpaminaw sa Shine FM 95.3 nga nagasukan kayo sa City o Balog Barangay Santo Niño at Tanay City, Panapinangka. Sa ngalan sa labing halandon ngayon o sa tibong persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gilgio Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Gabe Arayan Makasao Makaigsunan, aniya na sab ang inyong igala, inyong amigo, inyong best friend o bukos nga lagad sa Dios kakanunay nagapaapit sa pagkamayos Ginoo. May buntag ka natong tanan ang atong oras karon is alas 8 na sa 13 sa kabuntagon ulo makaigsunan by tingali mga alas 10. Musuko na sa atong station manager na si Pastor Gedeon gikan gayon sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City sa Shine FM 101.3, Shine FM Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Salamat sa Ginoo sa imong pagbuhat sa Pastor LC Candelario from Cavite City. O sa kinabuhi usab ni mga Karibit, Kalumba Fernandez sa tanan Kalumba Fernandez family. May brother Hans from Brazil. Nag-usap sa atong programa karon doon na sa iminsay. Good morning Pastor Safri Candelario. God bless, let's share God's word always and always. Wow. Salamat sa Ginoo. Kanunay ko nato ipahapit o i-share message Ginoo. Tungod kay samtang doon na patay kinabuhi kining hawa mga pinangga. Ano na minsan si Pastor LC Candelario Danio from Cavite City. Mayong lutag ya sa tanan Pastor Saf o sa tanan nga mga viewer listener sa Shine FM 95.3. Salamat sa Ginoo hapit na gyud anniversary ang Ginoo kanunay mag-uban kanato nga tanan. Wow. Salamat sa Ginoo. Welcome ang tanan sa first anniversary sa Shine FM incoming May 16. Atol usab na sa celebration sa Thanksgiving mga kaigsunan. Luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga problema kawalan man dako nga pagsulay sa miglabay nga mga tuig apan tugan bida glory kining tanan naghanap og kalig-on diya sa pagpangalagad o karon nagpalahutayon ang mensage Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas brother Mingito, Jilon Mingito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Kumusta man ang inyong mga kahimtang sa matag sa kaninyong mga pinangga ining matahong nga kabuntagon nga gihatag sa Ginoo. Ano na si minsay mga kaigsunan may buntag Pastor watching from Lapu-Lapu, Lapu-Lapu City. Naka-duty ka karon Pastor pero dili man busy makapaminaw ra ko sa mensage Ginoo. Wow. O na importante makaigsunan bisan pa man atas sa duty yan nato malita o masayran ikaw o ako nagmatindanon sa pagpaminaw sa mensage Ginoo. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi from Bulong Pindoy Negros Oriental. Good morning Pastor o God bless sa tanan. Wow. Salamat sa Ginoo lo makaigsunan atong ipadayon mo man sa mensahe karon ang mga greetings o mga pangumusta o mga awit makalangit makaigsunan. O nang ako lang yun nga giagpas ang oras saglit medyo taas naman ang panahon. O na ang ato nga DJ-dingin ano naman sila yung klase so unang kahulat-hulat ko maigsoon abinan ko alas 10 or monto pa mubalik ang kurente pao nga kadali-dali ko ayo sa koneksyon diri tungod kay
Aning brand out man mga igsoon doon na may mga kurinti nga nagbitay. Ako na lang gay ang dali-dali o ayo. O niya, while ko nag-ayo sa mga switch nga magpalong o kalit, may gani mga igsoon wala na ko mahikap ang live. Di kalit magsiga mga igsoon at suga na ako ang ipahuktan ang switch may igsoon. Pagtingin ako ayay, yung live naman ay wala nga dapat mga igsoon be always ready. Dapat we must prepare all the time. Wag kita kabalo mag-igsoon ang atong hikap-hikap labi na sa mga koneksyon nga ning kalit nag-live o niya live din ang inyong igunitan pa. God kanunay nagproteksyon ato mga binangga. Salamat sa Ginoo na mensahe si Pastora Elsie Candelario. Wow, praise God. Hapit na di ay ang anniversary niya. Karong Mayo mga igsoon 16 o niya sapit sa ono sa Labor Day pagdakyaw ang mga kaigsunan gikan sa Tangwe sa Pilipigan ug dinhi sa Balok alang sa pagpangahoy. Wow. Niya nagpagkamayos Ginoo ang panaghiusa doon nagwik kadaugan. Mauna kaingon anak, kamayo ang Dios, nining mao madapit sa mga pagsulay sa aming labay nga mga tuig, apan karon nagpabiling, naglikon, o nagpadayon ang mga blaton labaw sa tanan dinhi sa Shine FM. Unang patagpulan, wag yun ta masagpis Ginoo sa mga balayan. Tingali mga kaigsunan, ato naning mapakusgan o ato naning mapanindutan pa ang Shine FM mga kaigsunan nining maong dapit. Mapatoy pa sa atong General Station Manager ato pagkunang patasan og tower pastor dugsongan na lang tulang usa ka tower upat na kadugsong o niya patasan ato pakusgan pa nato ng power. Ipo tingali ni Cross Oriental makadungog sa mensahe Ginoo sa mga FM radio nga nagasukat dinhi sa sitio Balok Barangay Santo Niño, Tanay City. Wala po sa mga kaigsunan ng atong mga viewer na kanunay nga nagpadasigong kabaw sa tanan na dili nato kapareha o pagtulunan ingon siya ikaw di ay magbabalag sir. Kung dili ko magbabalag, kung dili magminsahe o magpaambita sa mensahe Ginoo. Labaw pa sa balag ay mensahe Ginoo. Kadaugan kasiguruhan kabaguhan mo'y maangkon sa tanan ni atong nagmatinunan o naminaw sa mensahe sa Dios. Minugdan ang atong mensahe karon dinhi sa pinadayag ang kapitulo 9 bersikulo 1. Mga kalisdanan ni atong mga katawhan nga dili mahinulsulod sa atubangan sa Dios. Munang ikaw o ako karon samtang aduna pay panahon hinulsuli, piyai, talindi, kung unsa man ang imong kalihukan dinhi sa kalibutan. Kay moabot ang panahon ikaw sa magsakripisyo niini kay dili ang uban ko'y magsakripisyo kung dili ikaw mao'y magsakripisyo mga binangga. Ano na'y mensahe si Brother Hans from Brazil. Please Pastor Sandre Candelario, I ask you pray my girlfriend who was a victim of bad people. She needs to be strong and I'm here also praying for her. I ask you prayer for her. So once again, all of that is our obligation to pray unto God because our prayer unto God is always listening to us. Mauna mga kaigsunan sa mga kabor, sa mga alagad sa Ginoo, nasa diha na ikaw mag-aampo o mag-pangaliyan kadto sa Dios. Ang Dios magpatalinghaw gaya. Salamat sa Ginoo sa imuhang love likes Pastor Elsie Candelario. Una naghapon mga kaigsunan katabihin mga igsoon while nag-video call ko sa akong wife nga tuwa sa Jeddah. Kung kay dalon man siya kanunay sa iyang employer naabot sa Jeddah igsoon gikan sa Riyadh o niya
5 hours ang ilang travel sa sakyanan, tingali karon na igsoon, ibalik na usab sila sa Riyadh. Wala ka di ato igsoon. Usalan man nakapangandoy sa ako nga wife kanito, pero ang pangandoy kung ubanan sa buhat, doon na kayo kasiguruhan. Although makaigsunan ang tanang pangandoy kung uban ang Ginoo, may mo bigag success. Doon na mga pangandoy sa tao nga mapakyas ka kung labaw sa tanan dili na kabubukong sa Ginoo. Unang ikaw ug ako ang tanan nimong pangandoy tinguha ikonsulta na sa Dios kay ang kalapusan kasiguruhan na alang Dios Ginoo. Ang importante doon na kay pagtahod, doon na kay kahadlok sa pagkamayos Ginoo sa imong kinabuhi. Baka po ta mga igsoon, labi kamahanan o mahigugmahon ka nga Dios, tinugdan o tuburan sa tanang kalaboy. Gugma, away paglobad, imong ipasinati ka na mo. Even sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM, sa tanan karon nagwat sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Bisan pa man o Diyos sa pre-request sa ako, amo nga amigo, ikan kayo sa Brazil from Hansumay. Na doon na sa pre-request, according sa iyang agipangayo pa ni mo amahan. Kung dun sa may mga problema sa iyang girlfriend, Lord, ikaw lamay na sayo ni ini, yung magkaiway ko'y nasa lipdan o guway na lilong sa imuhang mga mata amahan. Lord, salamat o Diyos, nga din ikaw magadungog, kanunay sa mga pag-ampo, na imong ihanay ang matagusa ka mga plano sa matagusa sa imong mga kaanakan. Lapaw sa tanan ining mga dapit sa nagsiling abot na usab ang pirmirong anniversary nining umalabot nga Mayo 16. O salamat o Diyos nga imo nang giandam ang tanang panalangin. Imo nang giandam ang tanan nga among magamit nining mao nga dapit financially labaw sa tanan sa mga butang na para sa imong kamayaan, Lord, nasayod ko na ikaw ang source of income. Ikaw ang source sa tanan namo nga gikinahanglan, ang tanan na bigikan nga nakanimo. Diin sa dilit pa mo abot ang Mayo 16 amahan, intact na ang tanan nga namo nga gikinahanglan nining maong nga dapit. Sa tanan nga amo nga kalamiton o Dios, salamat amahan sa pirmirong tuig nga kami nagkapasalamat sa Sign FM. Labaw sa tanan sa mao nga dapit nga luyo sa mga pagsulay, sa mga trahedya, sa ministry nga nining mao nga dapit, apan nagpadayon kini, nagbarog o nagmatinud-anon ka sa imong mga katawhan. O salamat o Dios sa imong pagkamatinud-anon ni atong matinud-anon usab sa imong mga pulong. Mao nga tapos kang pasidugan pasalamatan labaw sa tanan ng kaigsunan nining mga dapit sa balo, dapit sa Pilipigan o dapit sa Kangkwit sa ikatulong nga area nga diin imong gipundar ang panag-iusa diha sa pagpangalagad na kanimo. Labi na o Dios sa tibok na akong panimalay sa tulong nako ka mga anak sa akong ugangan o sa tanang kaigsunan dinhi sa balo o dapit sa Pilipigan hilid by Pastora Efrenia Captura o dapit sa Kangkwit sa panimalay ni Brother Mario Elhig, Sister Roslyn Elhig o Dios sa ilang mga anak nga diin nga adunay panaghiusa o panagsimba usa mismo sa ilang panimalay amahan. Salamat o Dios, nasayod ko nga aduna pa kay mga area nga na imong ipahilom na para sa imong kadungganan kay mayaan. Labaw sa tanan nining mao nga dapit sa Sign FM nga nahimong kaabag o Dios. Sa pagwali, sa pag-share sa imong mga pulong mga mensahe na wala nagbasig patukuranan, wala nagbasig denominasyon, wala nagbasig title sa simbahan, kundi nagbasig sa balaang kasulatan. Salamat o Dios sa tanan karon nga nagwas o nag-share niini nga mao nga programa. Panalangin ni ang ilang mga kinabuhi. Bisan pa man naa sila sa ilang trabaho, naaman sila sa ilang pagsakay, naaman sila sa ilang panimalay, naaman sila sa ilang obligasyon. Nining mga tagna karon, I declare blessing sa mata ko sa kanila. Doon naman sila yung mga panginahanglan, doon naman sila yung panginahanglan sa kayuhan, doon naman sila yung ibating silang pisikal nga bahin, gikan silang lapalapang ngadto ngayon sa pinakaaling polo. Akong gihinlan ang tanang matang sa mga balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now by the power of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness cast out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing,
Mag-abot sa matag usa, yatong nagmatinumanon o nagsineryoso diya sa pagpangalagad nga kanimo. Even sa mong station manager sa iyang pag-travel paingon ning mga dapit sa malabot nga 16 or 14 o 10 or 15. Even sa mong general station manager nga si Reverend Kim Raya Makasaon o sa tanan nga mo fellowship o mo bisita niya mga dapit sa tanang mga follower o listener. Ikaw o Diyos magapanalipod sa ilang pagbiyahe atol na ng mga panahon. Salamat o Diyos nining mga dapit ikaw nagapaglihok o labaw sa tanan at diin sa among panginahanglan nagsangkap na o andam na kini o Diyos ng daan. Tungod sa imong panalangin, tungod sa imong hukma kanamo, maway pagluban, ikaw ang among ipasidugan, ipasalamatan, pinagi lamang sa imong bugtong anang personal na mong manluluwas. Ang tanan mag-ingon. Amen. Salamat sa Ginoo, maigsoon. Maikot na natin tanan mga kaisunan. Iningatap na o kapit sa kabungan. Ato na kita mga kaisunan sa pagtuon, pagbasa sa pulong sa Ginoo, din sa pinadayag. Din sa Kapitulo 9 mga kaisunan. Ato kining basahon, ato kining giuluhan, mga kasakitan, yatong dili manulsolon katos Ginoo. Pauna magunay resulta. Paunay dagatang eksoon sa mga tao na dili mahinulsolon sa umalabot na panahon. Ang paghukom o ang desisyon sa Dios wa pag yun na mahitabo. Although mag-igsoon sa kalibutan karon, gilugar-lugar ang mga silot, gilugar-lugar ang mga pasidaan sa Dios, sama sa mga trahedya, sa mga bagyo, sa mga linog, sa mga sunog. Ano na to yung mga sunog, mga kaigsunan nga atong makita sa social media, nga mga bagong sakinan nga sunog tungod sa kainit. Na pila man to ka milyon nga mga SUV na nagaparking sa doon sa airport. Kung asa to dapita sa naiya ba to, igsoon basta dapit sa airport, nasunog ang mga sakinan. O niya, katong mga sakyanan nga nangasunog, wala ba to ipalit o minilyon. Tungod kay ang mga bagong model karon, labi na sa Ford Ranger, tag 4 million kapit. O niya, ang katong gaparking nga nangasunog tungod sa kalayo, na ato sa gitawag og 3 million o pataas ang uban ato, pinakaubos 1 million. Mao nga karon igsoon, ikaw o ako dapat magbantay ta, maningkamuta, kung unsa may imuhang kakulangon sa Ginoo, dapat mo na nang hinay-hinayan o kuha nga mahimo ka seryoso at tubangan sa Ginoo. Moabot man gyud ang panahon sa pagsilot ni atong dili mahinulsolon. Mao nga sa pagwali ni Apostol Juan, diya sa pagsugod sa pagwali ni Apostol Juan dito sa dapit sa Jordan. Ningingon siya sa mga katawhan nga migduol gikan sa Jerusalem o sa nagkalain-lain nga area, sakop sa area sa maong nga lugar nga diin naghimo o bautismo diha sa tubig igsoon. Apan ako sa ning basahon ang ato nga sinugdanan sa atong pundasyon sa atong mensahe karon dinhi sa Pinadayag Kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto gayud sa 21. Ato ning tiwason pagbasa usa ta mo adto sa kasaysayan sa pagbautismo ni Apostol Juan. Adunay mensahe si Brother Jolimar Kalumsag. May puntag kanimo Brother Jolimar Kalumsag. Dia nag-watch karon dia sa Barangay Santo Niño. Shout out Brad watching in Santo Niño. Muna nga kahapon mga igsoon ning bisita ko sa Barangay Santo Niño. O niya kining talagsa na tagugawa sa karsada. Gikan kayo diris nagtuwan na human ay amo sa kalinya. Gikan kayo sa nagtuwan na ay mga pulo at tingali to ka feet or pila to ka metros nga nabilin aron makumplito gyud ang pinakasaig.
diri sa area sa dapit sa left side going kung gikan sa Puglo paingon sa barangay. Muna nga niining tuig sa 2024 tingali tinanak atag Disyembre tungod sa kapaspas sa mga worker. Depende maguna sa mga kontraktor. Naman ko mga kontraktor mga igsoon nga mga langayan. Bao nga depende lagi na sa proseso sa project. Kay doon na po yung mga kontraktor mga igsoon pila ka bulan o pila ka bulan wa magyoy agi. O depende ko na sa mga ekipo nga ilang gigamit aron mapadali ang pagtrabaho sa kalsada. Muna na diri nga area sa Puglo tingali din na kaatag Hulyo kompleto na gikan sa Puglo paingon sa barangay Santo Niño diin naglantaw karon ang ato nga igsoon or amigo nga si Brother Olimar Calonsa. Wow, may buntag kaning tanan diya sa barangay Santo Niño. Although makaisunan ning bisita ko kahapon, o nya gikan sa barangay Santo Niño going to crossing Tarsing nga kaniadto igsoon nga makasigi og katuwan even ang amo nga motor nga Yamaha nga dako maigsoon mulog malubong karon maigsoon di na mahitabong malubong kay puro na manggod simentado. Muna ang Bayawan City karon maigsoon di gani tingali na kaatag usa ka oras o labing dugay usa ka oras gikan diri sa Puglo ang travel. Grabe na kadoon, even gani ang Tanhay City, even ang Dumaguete City. Muna nga ang taga Gamaw, kung moadto sila Dumaguete, dili na moagig mabinay, diri na lamang manglagton. Pero balantayan sab kay usahay magpatabog tagpadagan, pabangga atas dilid igsoon tungod sa mga blind curve nga pagkakaroon nga balantayan ko diri sa dapit sa area kay daghan gyud kaing na nangabalitong, nangapangos. Ingon ni ana igsoon mo na nga dapat bi-control lang sa atong pag-travel tungod kay usahay manggod maigsoon tungod sa kanindot sa kalsada mo kumpiyansa na ang tao. Pero ikaw ug ako dapat usa ka mulakaw magampo kas Ginoo. Lord, panalipdi ang ako lakaw nga matag travel nako kauban ka kanako. Ana na bulahan kung bisan unsang kahimtang sitwasyon sa imong nga travel. Kay ang Dios maigsoon ang timan-an nato nga ang Dios muluwas ni atong angayan yang luwason. Tinuod dili, tinuod na kay Biblia na atong gibasihan. Apan kung ikaw matinud-anon atubangan sa Ginoo, posibilidad nga luwason ka sa panahon sa mga aksidente. Dili nang nausa kahitabo kun dili dunay mga tao nga kanunay protektado sa gahom sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nag-watch mga kaigsunan. Ako na ning basahon uldo sa padayon ini. Ako lang tong bulungon to mga lista sa atong DJ Jen kay siya may naglista aning mga bag-o nga mga kahigalaan nga mga follower og listener sa Sun FM. Yan naman sila klase karon maigsoon. Ako ning basahon dinhi gayud sa Kapitulo 9 sa Pinadayag. O niya tingali maigsoon dugay-dugay batang mahuman sa Revelation kay by chapter man ang ato nga mensahe o nagpagkahuman sa Revelation balik ta sa Genesis 1:1 hangtod sa katapusan nga sinulat sa daang sinulat sa balaang kasulatan. Wow, hapit na sa maigsoon mahuman. Although nagsugod ta makaigsunan sa pagtuon sa bag-ong sinulat sa Mateo 1:1 gikan sa Hunyo o nya pila na kabulan nato mga kaigsunan natong gibasa ang balaang kasulatan. Unang ikaw ug ako og dili gud kahimasa malato ka mga igsoon, kapuyan ka, tulgon ka, magduka ka. Pero kung imong i-challenge ang imong kinabuhi diya sa pagbasa, ikaw ug ako rabya ang mabulahan. Nganuman, doon ay may mga sitwasyon igsoon nga makadungog kag pulong sa imong isigataw, wala ta nagbase maigsoon Katoliko ba mo ug unsay inyong organisasyon, wa man ta magdala diri maigsoon og organisasyon. Lamang ikaw ug ako dunay kagawasan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Amen ba? Born again ka ba? Seven Adventist ka ba? Unsa pa diha? Wa tay giigo kundi ang pulong sa Ginoo may atong basihan mga pinangga. Ingon diri mga kaigsuonan tan-aw ra gud sa Revelation Kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto gayud sa 21. Salamat sa Ginoo sa tanang mga kalunsag family. Diya sa barangay Santo Niño o Biri sa Namonbon.
sa mga pamilya ni Nong Fredo Kalunsag mga kaigsunan ug sa tanan nga mga Kalunsag family. Ingon diri maigsoon, unya gipatingog sa ikalimang anghel ang trompeta og nakita ko ang usa ka bituon nga nahulog sa yuta, gihatagan kini og yawi alang sa bungaw paingon sa kahilanman. Dos, giablihan sa bituon ang kahilanman og miutbo ang aso nga daw gikan sa dakong hudno. Og tungod niini mingit-ngit ang adlaw o ang kawanangan. 3. Onya gikan sa aso mihupa ang mga dulon sa yuta o gihatagan sila gahom sama sa gahom sa tanga. Kanos alag ito nga tuig maigsoon 2000 to mga kaigsunan nga mihupa ang dulon dinhi sa Negros nga bisan gani ang kawayan kanon. Pero magpili-pili ka sa mga tanong, munang matingala ka katong dulon nga nag-ulan kaniadto sa year 2000 man to, pilion man ang baol, mura mag naay buot mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Sister Artemia Inquilino from Dumaguete City. Mao nga sa atong gibasa karon, kani adto nahitabo ni dinhi sa Negros Oriental ni atong pinakataas nga init nga ang mga tanong nangamatay na halos tanan ni atong mga panahon na sa year 2000 bato igsoon nahitabo nga sama sa atong gibasa karon nga ninghog pa ang mga dulon unya aduna po sila kagahom. Tungod mga kaigsunan gihatagan man sila og authority. Siyempre ang Dios pwede ba siya makahatag og authority sa mga hayop? Magkasugo biya sa maigsoon pagdangan sa imong mga tanom kung mahimo. Unya mo pili-pili ra ba na mga igsoon? Nagkabatay mo sa bagyong Odette nga dunay mga tao o panimalay nga gipili-pili murag mga gadalag bara di kabra. Unya imong lantawon ang kapikas or silingan nga balay mas huyang pa sa mga balay nga gikunog ni atong bagyong Odette. Sitsilyo, ituwan o unsa pa. Murag na abay buot, dili kay murag na ibuot. Ang hangin maigsoon, murag ipili lang. Kay kung atong imaginon ang simbahan di Sibalo, wa may sin nga naukap, wa magani nahulog ang usa ka punuan nga bunga sa kabayas nga hinog dinhi sa area lang sab. Pero sa luyo sa area dinhi sa simbahan gilukot ang mga germelina gipangbungko gipanglusi. Kunya atong imaginon make sure mo gani ni atong mga panahon na ming sayo kog ari diri kuha nagsimbahan murag lungkap to kay amo balay lungkap mangani. Apan salamat sa Ginoo magbisa ko sa kasin nga daan maning mga sin diri. Pero pag abot sa hangin gani sa amihan maoy gilungkap hinuon mag-igsoon ni kukusop atos bagyong Odette kun mauto. Kay duha ka sin diri hangtod karon giputok-putok man ni ako na lamang kong giayom-ayom kay wa pamatay ikapalit para ikapuli sa sin. Pero nasayod ko maigsoon sa dili pa moabot ang Thanksgiving do na gyoy mga kausaban sa simbahan nining mao nga dapit ipin hinay-hinay lang gud every year do na gyoy mahimo nga do natay mapundar pag hinay-hinay pagpahuman dinhi sa simbahan. Bahalag wa tay balay, bahalag ato ang gipuy-an gansang-gansangon basta kay ang balay sa Ginoo, ang balay alambuanan mas manindot kaysa balay nato nga ato gipuy-an. Wow. Kinining kalibutan ng mga igsoon kung moabot ang trahedya mga silot ni atong dili mahinulsolon sa Ginoo moabot magyud na ato ning basahon. Ato ning ipadayon nga tos bersikulo 1. Ikaw ug ako igsoon wala man ta mga hadlok mga kaigsuonan ngaron ikaw mahadlok. Mao nga atong gibasa o giwali ang pulong sa Ginoo aron ang tanang tawo makahibalo kung unsay kahimtang sa umalabot nga panahon. Wow. Kay ang pinaka-importante sa tawo makahibalo ka kung unsay kahimtang sa mga tawo nga dili mahinulsolon. Bisag unsa pa nimo kaadunahan, bisag unsa pa nimo kadako grangko sa tibok kalibutan, general ka man,
presidente ka man o unsa man, prime minister ka man sa laing mga nasod, ikaw ug ako maigsoon sa panahon sa paghukom, kung dili gyud ka mahinulsulon at tubangan sa Dios, ikaw ug ako, kung ikaw dili mahinulsulon ug dili mo biya sa pagkadautan, sigurado gyud kang hukman. Amen ba? Wala may pinalabi ang paghukom sa Dios. Base sa imuhang nakumplay o binuhatan sa kalibutan, kay maumanay mo atubang ngadto sa hukmanan sa Dios. Adunay minsay si Sister Artemia Inquilino from Dumaguete. Good morning, Pastor. Wow, naka-remember jud ko, Pastor, sa aging year nga daghan kaayong dulon. Thank you, Lord Jesus, Pastor, nga luwas gihapon ang mga anak sa Ginoo. At tinuod maguna igsuon, kay kaniadto buhi pa tong akong amahan, doon na mo'y mga tanong mga igsuon, dili man kanon sa dulon. O niya, kakato kong amahan maigsuon, mura man to may pagkasayantis. Kay ibin mga kaigsunan iyang gitunulan o Biblia, di man kanon ang Biblia. Murag na ipuotsam. Muna nga dunay mga tanong kaniadto mga kaigsuonan nga pilion lang. Mao nga ikaw ug ako dinis kalibutan mga kaigsuonan, diha makita ang pinasahi ni atong nangalagad sa Dios o ni atong wala nangalagad sa Ginoo. Ibin gani sa kahimtang sa kinabuhi o sa panimalay, imong marilip ang usa ka pamilya nga dili may nadlukon sa Ginoo o ang usa ka pamilya nga nagkinabuhi nga supak sa kabubuton sa Dios nga naas kanunay sa kahilayan. Imong maobserbahan mga igsuon ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, bisag walay insaktong pagkaon, bisag walay insakto nga kahimtang nga anindot, pero enjoy ang kinabuhi uban ang pamilya. Wow! Walay away, walay bingkil, walay mga platong mga labay. Ngano man, nakabalo mas kamatuoran, tungod kay ang kamatuoran maunay mo hanay sa imong kinabuhi nga ikaw dunay Ginoo. Wow! Sulay lang guna ninyo, igsoon. Sulay lang ang pagpangalagan nga dunay insaktong direksyon, nga dunay minsay sa Ginoo. Sulay lang ni atong wa pa kasulay sa pagpangalagan nga dunay Kristo. Wow! Kaming mga alagad sa Dios, kaming mga pastor o mga pastora o uban pang mga naminaw sa Sign FM nga nahimong alagad sa Ginoo, bisag unsay, bisag kinsay pasiltion sa pagkamaayos Ginoo sa ilang kinabuhi, dili o dili gyud na nila ikakumparar sa bisan unsang butang sa kalibutan. Wow! Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Brother Sam Proverbs o ni Brother Armando Inglaterra. Maayong buntag, Pastor. Bliss morning. Salamat sa Ginoo diha sa dapit sa Saman, sa tanan nga mga Inglaterra family nga kanunay gyud nagmainiton, nagmakanonayon. Una nga by 16 mag-uban-uban usab ang ato nga mga manager from Malabuyog, from Giolgan, si Pastor Gideon Candelario o si Pastor Kim Ryan Makasaon. Ulo ni anang mga panahon sila mo'y ato ang hatagan og panahon nga maka-live dire sa Shine FM 95.3. Wow! Muna nga niining mga panahon na igsuon, permirong celebration sa Shine FM. Kung atong imaginon sa, grabe ang pagsulay ni atong mga panahon bago pa lamang. Pagsugod igsuon, nagproblema na ang mga tao, even ang atong mga kaigsunan dinhi sa balok o dapit sa Pilipigan, kung unsaon pagmintin ang balayran. Balayran sa kuryente, balayran sa wifi. Pero tugan binagloro mga igsuon, dili magud mamisyor nimo ang panalangin sa Ginoo. Kay kung ang tao mga igsuon magproblema na manggundaan, mao nga usahay ang tao naguna ang desisyon, pero ikaw ug ako imong gipakawalay bili ang Ginoo kung mauna. Ino dili. Kay kung ang tao kung kulang pagsalig sa Ginoo, moingon man ang pagkaugma sunod adlaw, bitaw no. Unsa kay akong kanuno? Unsa kay akong iyang ibayad sa kuryente?
Mo na nga daghang dunay mga isyo sa palibot nga moing unsa kaha nang iminti nila sa diha. Ibayad sa kuryente, ibayad sa wifi. Kadili man ginagmay, dili man ni sinintabos maigsoon. Maglisod magani kag 300 ang bulan sa kuryente. How much more tag 2,000 ang bulan? Mo kalabat kapin sa 2,000 depende sa paggamit. Unya kung pakus gani, patas ang pag-unique power maigsoon. Pero nasayod ko, even patas ang panig power, patas ang pod ang panalangin sa Ginoo nga ibukbuk ni ining mao nga David. Wow! Sugdon manggug ka igsoon. Atong imagine on. Naklos ba ang FM radio? Namingaw ba ang FM radio? Nawagtang ba diri mga mao nga David? Even ang ministry ni ining mao nga David? Nawagtang ba? Nawala ba? Nawala man ang isyo. Diha nimo pamatud-an nga dunay Ginoo nga nagbantay og nagatiman nining mao nga David. Kay kung wala pa mga kaigsuran dugay ra gyud ang nawagtang, sikat pa kani adto. Wow. Kay kung ang tao ray mo plano, kung ang tao ray mo desisyon, sigurado. Pero kung ang Dios gani mo'y magapamuhat, way taong makapugong sa pagkapaayos Ginoo. Tanaw ra gud ng Jeremias 33:3. Niingon diha, tawgon mo ako og ako mutubag kanimo og magapakita sa mga butang nga malisod nga wala nimo masayri. Kung ang tao makasabot ni ana, dunay mga butang nga wala nimo masayri nga gitaguan sa Dios nga para nimo. Wow! Pero kung mag-unagan ni ang desisyon sa tao, muingon ginang tao, wag unay klaro. Ang tao ray walay klaro, pero ang Dios klaro nga nagsaad ikaw ug ako nga di gyud ka talikdan sa panahon sa imong panginahanglan. Tinuod dili. Ato ning ipadayon sa pagbasa. Ingon diri mga igsoon. Sa dos na igsoon, giablihan sa bituon ang kahilanman og miutbo ang aso nga daw gikan sa dakong hunno ug tungod niini mingit-ngit ang adlaw ug ang kawanangan. 3. Unya gikan sa aso mihugpa ang mga dulon. Matod pa sa atong igsuon nga kaniadto nakahinumdom sila sa panahon sa tingdulon. Unya katong mga dulon na maigsoon mo naibuot pa. Pili-pili usab tong kamaisan mga ipin gani kawayan maigsoon inighugpa. Pagpitik-pitik pagkaugma wa nay puno wala na ray punuan pero wa nay dahon. Ingon diri maigsoon, gidid-an sila sa paghilabot sa mga sagbot sa mga kakahuyan o sa bisan unsang tanong, makahilabot lamang sila sa mga tao nga walay patik sa silyo sa Dios diha sa ilahang agtang. Wow! Sa to pa, kung ikaw ug ako dili masinilyohan sa gahom sa Ginoo pinaagi sa Holy Spirit, ikaw ug ako maigsuon doon na magukay silyo. Ato ning basahon kabahin sa silyo sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 ngadto sa 14 ug kabahin sa silyo sa Holy Spirit. Ato ning basahon. Sa dili pa nato ni ipadayon ngadto sa unahan, sanglit naghiskot magsilyo. Nga katong mga tawo nga dili silyado, maoray hilabtan niining mga sapat nga ipaulan sa mga katawhan sa ulahing mga adlaw. Atong basahon igsoon aron ikaw ug ako mahimo nga mahibalo kabahin sa gitawag og silyo sa Holy Spirit. Inuon maguna mahibalan ka mga kaigsunan, niingon di sa Efeso, doon na po'y Biblia, pwede yun mong magkabasa mga igsoon. Tanawan lagod sa Efeso, kapitulo 1, kung dili ko na sayo, kapitulo 1, versikulo 13 ngadto sa 14. Tanawan lagod. Ato ning basahon about sa silyo. Niingon diri sa 13 ngadto sa 14. Og mauusab kini ang mudangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita. Wow! Sa diha nga kamo makabati sa maayong balita, ingon diri,
nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo, busag gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Naon sa paday na yung patik, that is silyo. Pero kung maghisgot gani kag patik, that is nagpasabot na siya silyo. Nagpasabot na timaan ba. About sa silyo o patik diha sa mga mahibalan kung iya bakas sa Dios o iya bakas dautan, ang patik o silyo sa dautan maotong number nga gitawag og tulo ka buok nga gitawag og 666. Naamang punas kasulatan. Ato sa ning basahon ang Holy Spirit, silyo gikan sa Holy Spirit. Ang awara ko, patik igsoon, that is silyo. Ingon diri. Og mauusab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuon nga mensahe. Wow! Dunay matuon nga mensahe, duna po'y dili matuon nga mensahe. Pangutana, unsa man ang matuon nga mensahe? Ang matuon nga mensahe na ay bersikulo kapitulo gikan sa Biblia. Pero dili gani matuon nga mensahe, way kapitulo bersikulo tinumo-tumo na maunay gibuhat sa kasagaran sa mga tao, even sa dagkong organisasyon karon nga wala na nagbase sa balaang kasulatan. Tinoo dili. Even gani sa mga pag-ampo igsoon, yaga-yagaan lang gani ang ngalan sa Ginoo. Ano man, ang ilang una-una, mahimo silang sikat, mahimo silang mabiral, pero dili na mao'y ikalipay sa Ginoo, ibig sa mga pag-ampo. Mao nga diya sa social media, dapat mag-ampita. Amen ba? Dunay gapos mga kaigsunan sa social media. Ning ingon ang usa ka babae, napoy ning tubag-tubag mga igsoon, nag-ampo kunuhay. Ingon dito, Ginoo, iagi-ampo ang ngalan sa Ginoo. Unya, nangutana siya unsa may ngalan aning namatay. Ningon po ni tubag mga igsoon, murag sundalo man na basing ganir tingali. Ani ingon siya, kaluy intawon tarat. Yaga-yaga ba mga igsoon? Insulto bina sa organisasyon nga diin maoy nagtuo ni ana. Hello. Kung kana siya igsoon, gitudloan pa nag-insakto sa mga magtutudlo, grabe na kay si Siryo. Dili na yaga-yagaan, even ang ngalan sa Ginoo, diyan ang panahon na. Tanawa ragot ang Exodo kapitulo 20 versikulo 7, ayaw yaga-yagai, ayaw gamita ang akong ngalan, kay silutan ko bisan kinsa ang mo yaga-yaga o manamastama sa akong ngalan. Kinsay kasulti ana Ginoo. Tingali katong gapo sa social media, wa ko to'y basa-basang Biblia, kay anong nakahimo man siya ni ato. Tingali silang una-una, masikat sila sa social media. Dili na siya masikat mga igsoon. Tungod kay mismo ikaw, dako kag sala atubangan sa Dios. Tingali mo sikat ka, kaya yaga pa, pero bisan sa imong kaugalingon, dili na ikalipay sa Ginoo. Wow! Ato ning basahon, kabahin sa batik, balik tama igsoon. Ingon diri, og mao kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe. Matuod nga mensahe sa maayong balita. Wow! Asa man daya matuod nga mensahe nagikan? Diya sa maayong balita. Naa magoy duha ka balita sa tao. Maayong balita o daotang balita. Ang daotang balita maunang sige rag pamantay sa uban, sige rag pagdaot sa isig ka tao, sige rag pang chismis o pangmaritis, o may pay ipamaritis o ichismis. Ang pulong sa Ginoo makatabang pas imong isig ka tao. Ginoo dili. Wow! Inuon maguna. Kung ikaw nagwali yagaan kas mga tao, tuhalon ka, pasagdain na sila. Ilaha man ang tulubagon, dili man na imong tulubagon. Hinumdumi mga igsoon ang mga lagad sa Ginoo, maunan na'y realidad. Kami kung yaga-yagaan mi, i-underestimate mi, butang-butangan mi sa tanang matang sa kadautan, dili manamo na ikaguol. Kaya naaman nas Biblia sa
maunay atong papel nga mga Kristohanon. Kay ikaw nga giyagaan, ikaw nga gipasanginlan, ikaw nga gibutang-butangan, ang Ginoo mo oy mabupanalangin nimo. Amen ba? Dili katong mga tao nga mga tampalasan, nga mga pinulungan batok sa imuhang kinabuhi, maoy panalanginan, dili ikaw igsoon. Salamat sa Ginoo sa akong magulang, long time yo si Manong Franny Candelario, Romano Candelario from Cavite City nga nagwas usab sa ato nga programa karon. Mao man ko na igsoon. At tanawa ra ko diri. Ingon diri mga kaigsuonan, busag ipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iyan na. Wow. Gipatikan kamo sa Holy Spirit, maunay timailhan nga kamo iya na. Ang pangutana unsa may kahimtang sa mga taong dunay patik sa Holy Spirit. Pabilin na bagyapon ning bisyoso, pabilin na bagyapon ning himantayon sa uban, padayon na bagyaw ning garboso, padayon na gyapon ning kusog mamasangil sa isang isig ka tao nga dili tinuod. Dili na. Kaya kung napatikan ka na sa Holy Spirit, ang imong kinabuhi sama na sa kinabuhi ni Jesus. Wow! Nagkahibalo na kas kamaturan kung unsay kahimtang sa tinud-anay nga Kristohanon atubangan sa Dios. 14, tanawa ragon. Ang Espiritu mao ang pasalig sa madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan. Daygon ta ang iyahang himaya. Wow! Daygon ta ang iyang himaya. Balik ta mga kaigsuonan, diri sa maghiskot gapon tagpatik igsoon. Diri sa pinadayag mga kaigsuonan, kapitulo 4. Balik ko mga kaigsuonan, ato ning padayon kabahin sa patik. Aun sa may kahimtang sa pinatikan diya sa Holy Spirit nga timaihan nga ikaw iya na. Atong basahon may igsoon sa Efeso kapitulo 4 versikulo 17 ngadto sa 32. Mubalik taron dito sa Revelation. Mauni mga igsoon bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Kung ikaw bag-o nang kinabuhi diha kang Kristo, unsa may kahimtang kung ikaw bag-o nang kinabuhi ni Kristo. At ang basahon, adun na mamoy Biblia mention, ang problema magud sa tao, dili basahon ang tanan, laktaw-laktawon ra kay kapoy kining pagbasa. Mas lami ang pagbasa sa mga social media, labi na makita nga hubo-hubo, doon ay mga sigas mata. Pero dis Biblia may igsoon kay wala man ni kapitulo bersikulo maigo pag yung kang magbasa, apil tingdo ka mo nang ay umana ko ani mo basa ay murag ako may maigo ani ay sana ni. Pero ato sa simple may igsoon makakita na ganing mga unsa diha pagkasigahan ng mata. Napay dalunggan may igsoon apay wa na. Ayo ko watan imong kaugalingon igsoon oy. Ingon dire may igsoon tanawa ragon. Ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo nga ikaw pinatikan na sa Holy Spirit tanawa ragon. Busa sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo. Tanawa ra ko na. Address nis mga Kristohanon. Ikaw ug ako igsoon gisilyohan na sa Holy Spirit mauni nga dapat mag-amping ta nga dili ta sama sa mga dili magtotoo. Ingon diri, kansang mga huna-huna walay hinungdan o kansang kaisipan anaa sa kangit-ngit. Sa tupa, ang mga katawhan nga dili himasag kasulatan, ang una-una anak na aragyapos kangit-ngit. Ingon diri, o kansang kaisipan anaa sa kangit-ngit, nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Wow! Kung ikaw ug ako dili ka mamati sa mensahes Ginoo, unsaon man nimo pagkahibalo sa pagkamaayos Ginoo sa imong kinabuhi?
Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Leo Palomar. Samantang karon nagwas diha sa Maynila. Sa tanan nga mga Palomar family, dinhi sa Punglok mga igsoon. Ngano man, kung ang tao makulit nga maminaw sa mensahe Ginoo aron unsay rason ana nganong dili maminaw, mahadlok man ang maigo. Mahadlok man ang makoreksyonan ang kalihukan sa kalibutan, mga bisyo. Kinaa magyunas kasulatan, dili magyuna pwede nimong taguan, mabasa magyuna. Pero ang naas kasulatan, nagtug-an na nimo og nako sa tinud-anay igsuon aron ikaw ug ako, mismo ikaw makabenepisyo sa imong kahimtang nining kalibutan na. Malayo ka sa disgrasya, malayo ka sa sakit, malayo ka sa balatian, malayo ka sa kasamo. Aon sa man ay kasagaran nga sinugdan sa kasamo, di ba ka nang pag-inom-inom, paghubog-hubog? Mga bisyos kalibutan nga gitugtan nas ubang pagtulunan, nga okay ra nang mag-inom, okay ra nang hubog-hubog, okay ra nang bisyo. Pero kung imo silang istadihan, muingon sila nag-studies 12 sulod sa 12 ka tuig, og sila mo'y matuod nga pagtulunan kay sila mo'y pinakauna nga nagtulos kasulatan. Ang pangutana manggod, diha ang resulta o gikinabuhi ba? Usa na sa kadakong rason o insulto sa mga tao nga nag-eskwela o pila ka tuig apan wala nagkinabuhi sa balang kasulatan, ilang gilimbungan ang tibuok katawhan. Hello? Kay ang gigamit ilang kasulatan o ang atong gigamit maura man eh. Inood dili. Ako igsoon dili ko na nato ikasakit. O dili nato usab na ika debate kung ang imuhang kinabuhi nagsubay sa balang kasulatan. Wa ko'y daghang lakas. Ang pangutana manggod kung nagbasi nag-eskwela kag pila ka tuig ug ang imuhang gibasi gieskwelahan kasulatan, dapat ang imong kinabuhi perting haumas kasulatan oy. Unya ang gitudloan in taon kay wala in taon po'y basa-basa. Kasi girag sunod-sunod, kadanga-danga rapos katudlo, kay maulagi, mutuo lang utaan na, kay 12 ka tuig sa seminaryo. Unya, ikaw, wag kay basa-basa, sunod sab ka. Murag kag katong kalabaw ba nga duday tusok, bisag asa kaguyuron sa tag-i, halat, sunod sab ka. Mao nga niining kalibutan na maigsoon sa tanan nga magkatawhan, akong gidasig ang pabasag Biblia. Dili lamang sa mga alagad sa Dios. At tanawa ra gud diri maigsoon kining bag-o nga kinabuhi diha kang Kristo. Ingon ang 19, nawat-an sila sa kaulaw, tanawa ra gud na. Kung diha sa bisyo o kahilayan maigsoon, nagae ko ninyo explanation kung ang tao mahubog na babay ulaw. Babae lalaki, bayot og tumboy. Dili lang usa duha ka tawo nga akong nakahalubilo kaniadto kay palahubog man sad ko kaniadto diha pa kus Manila. Kapila ko gi akbas akong mga igsoon diha. Pero makaingon man ko nga kanang hubog maigsoon matulog man. Kaya kung matulog mahubog matulog man ko, di man ko sabaan. Pero kanang uban maigsoon di ko matuo kanang hubog, wala na ibot. Binot-bot malamang na. Kung wa kay buot maigsoon, di matulog ka kay wa kay buot. Amen ba? Unya diha sa kahilayan, diha sa inom ug hubog-hubog. Pagka daghana kay mag-irgo, mag-away, magpinatyanan, magdinunggabay, kay init na lagi, kay nagpa-ilalom na sa ilim nun. Nyabingon dahil nga, ay, nahubog man ko niya. Nya hinubogan na imong kinabuhi. Wala ra bagoy, baligyas tiyanggi ng kinabuhi maigsoon. Ingon diri maigsoon, nawat-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo, tanawa na guna. Nagpatuyang lamang sa ilang bisyo, o nagbuhat sa tanang kalawayan. Mahinumduman maigsoon ka ng grabe na kahubog, maghubo na lamang, magpatalawil-wil na lamang, magpakita mababae, magpatabog bilang kadato na lamang maluksad sa uban. Anto na lamang si parik, si kumari, mga kaigsunan diya sa ilimnan.
Unya, maoy ng resulta. Maayo ng panag-ingnan sa mga pagtulunan nga wa nagtudlo nini. Amoy magpasigarbo mga igsoon sa tibok kalibutan nga mo'y pinakauna. Ako dili mga igsoon, di ko makikirgo ana. Kung ang imong kinabuhi o ang akong kinabuhi, kung himasa kag kasulatan, kung kasulatan ang imong basihan, pareha tag batasan. Amen ba? Ingon ang 20 maigsoon, apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Tanawa ko na. Ingon ang 21, so walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya o gitudloan diha sa iyang mga pagtulunan, kay ang kamatuoran anaa man si Jesus. Wow! Ang kamatuoran anaa man si Jesus. Simpre ang gitukan sa balang kasulatan ang kinabuhi o kahimtang ni Jesus. Dili kahimtang kaniadto mga kaigsunan sa mga taong masupilon sa Dios, uldo na adiri apan wa na kahimot is Ginoo. Ingon diri mga kaigsunan sa 22, busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong kadautan kinabuhi kaniadto. Wow! Yung Kristohanon, tag-address nis mga Kristohanon. Ang tinud-anay nga Kristohanon, gihukas na ng daang pagkatao. Unsa may daan imong pagkatao? Tingali kaniadto, kusog kang mamutang-butang. Tingali, kusog kang masuko. Tingali, sinahan ka. Tingali, unsay makita sa imong isigataw, kusog dayong kang masina. Bisag wa kay ikapalit, halasina. Kusog ka mamalikas kaniadto, sa diha nga ikaw na Kristohanon, mamalikas lagyapon ka. Unang usahay mo iksong mahimuot ko ibin sa dagko ng mga pastor, mga alagad sa Ginoo. Maminaw ko mga kaigsunan labi nagpakuyawan og dunay mga trabaho nga murag makalitan pa ingon ay pastilan. Kabuang sa. Makaingon ko murag ma-discourage ka ba mo ni alagad sa Ginoo? Mabalan di ka maiso at pakaliti ko ng mga tao nga dili himasag Biblia mo kalit kabayo. Pisti. Anak dayo na. Kaning baba mga igsoon, grabe. Unya lami kayo iso, Kristohanon ko, haleluya, Domingo, wow, grabe. Pero sa kahilayan mga igsoon, grabe pong modis ko mga kaigsunan. Ayaw himuan ng yaga-yaga ni mo pagpangalagan ngadto sa Ginoo. Dili ta manigurado mga igsoon. Nga moadto tag impierno, moadto tag langit, na mabitas gyud ta. Duha rabi ang dalan paingon sa tao, impierno o langit. Kung ang imuhang prinsipyo baruganan, maniguro ka, arira ko pastor sa impierno sa gamay, arira sa ko diri sa gamay po sa langit. Di man maigsoon, mabitad yun ka. Kaning imuha nga, wala. Imuha nga, mura kag gihubagan maigsoon sa imong dalag, magkaangkaang yung ka igsoon. Salamat sa Ginoo, doon ay mensahe si Brother Jelon Mingito. Amin, haleluya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Nathan Candelario nagwas usab karon. Dinoon maguna. Kung ang Biblia imong basihan mo igsoon, malingaw bi ka. Unya bawala na imong kakapoy nganuman. Na mas Biblia tanan, ibin ang imong kinahigbatasan na aman niya magaingon ay mauman ko ani igo ko. Kanya dili na mo na basahon. Kay mo ingon lagi ka mo defensive kasi imong kaugalingon ay maigo man ko ani di ko ani oy. Batik ni, di ko ani malipay. Hinumdumi maigsoon kung dili gani ka malipay sa Biblia, basahan na maigsoon aron sa diha nga imong pagbasa, imong makatunan ay di ako nilikayan oy dili man ni ikalipay sa Ginoo. Wow, diha mabuka ang imong una-una sa labutan. Nga kung ang Dios malipay nimo, di man di gud kaniya pasagdan. Wow. Salamat sa Ginoo, ingon diri mga kaigsunan. 22, busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong dautan kinabuhi kaniadto o kaniadto. Pero ikaw o ako mo angkon nga Kristohanon magko sister, brother, pastor pagyo pastora, unang dunay mga tao magkaigsunan mo ingon nga pastor, naalagay mga alagad sa Ginoo nga mga pastor, mga pastora, unya ang ilang kinabuhi mura magdili pastora. Ay tinuod maguna mo na yung mga pastor, way basa-basa Biblia. Hello. Tinuod maguna.
Guna masipyat base sa balang kasulatan. Ingon diri mga kaigsunan, tanawa ra gud. Daotang kinabuhi kani ato ang maong kinabuhi nga anam kangilad tungod sa malimbungon nga mga kailibgon niini. Unang ikaw ug ako kung mailibgon gani kang mga butag, mao gani mutara sa imong kalaglagan. Mailibgon gani kang mga babae bisag minyo nagagba nag-asawa ano sa gipost dito mga kaigsunan sa social media. Bago pa lamang na akong nalantaw karon mga kaigsunan, nangaligo dito sa sa ilaha nga balay maigsuon kauban sa laki naagdan sa bana ipakita ang trip 45 mga kaigsunan usa na koy nahitabo ato kay gi-cut off man maigsuon ang video. Patay gitong duha ato niya may resulta. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Brother Jilon Mengito. Hallelujah. Amin. Enjoy tinuod. Maminaw sa mensahe sa Ginoo, Pastor. Magkadasig. Salamat sa Ginoo. Tinuod maguna. Kaming mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora nga nakasabot sa mensahe sa Ginoo, dili lamang kami kaugalingon nga nagwali kundi maminaw sa mga mensahedor. Maminaw sa misa nagkalain-lain nga mga mensahedor. Although nagkalain-lain man ang translation o pagsabot sa Biblia, pero kung ikaw o ako nagkinabuhi sa Biblia, maura gyud tag batasan. Imposible pong nagtuon kag Biblia imong batasan, lahi sa akong batasan oy. Kay ang batasan nga atong gitun-an diha batasan man ni Jesus. Dili man batasan ni Satanas, kawas og imong gitun-an sa Biblia, batasan ni Satanas mao nga ang imong kinabuhi karon mura sa si Satanas. Hello. Mao nga doon natay mga amigo, mga amiga, nga mga alagad sa Ginoo, lain-lain nga mga title sa simbahan, pero nagkasinabot man. Wala mami nagbasi, even nagkalain-lain mga founder, nahimong mga leader, nangahimong leader sa nagkalain-lain title sa simbahan, nagkalain-lain sekta, nagkasinabot man, ngano man ang among gitun-an ug among gibasa, bala ang kasulatan oy. Apan kung ikaw nagbasa kasulatan ang imong kinabuhi dili haom sa Biblia, dunay pangutana na ikaw rag ako mo makatubag ana ekso. Tanawa ang batsingko, busa ayaw na kamo pagpamakak ayay. Kay kini ra bang pagpamakak maigsoon diha sa Revelation, paingo ra gyud sa impierno. Matanawa ra gud. Busa ayaw na kamo pagpamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katawo kay kita tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kanang pangutang-butang, kanang pag-isyo, usa na siya kapamakak, paglimbong sa imong isig katawo aron madaot pinaagi nimo. Maong klarohan na. Hello. Basig sunod bulan, sunod tuig magmahay unya ang tao maghimo niini kay paninglan man ni Ginoo. Tinood dili. Tinood oy. Adunay mensahe si Brother Jilon Mengito. Amin basta kabasa o gatuon sa Biblia pareho lang og batasan, mga masinabdanon o mapasalamaton. Wow. Tinuod makuna. Imposible kaayo mga kaigsunan ang imong gibasa parehas akong gibasa unya imong kinawi lahi sa akong kinaiya. Kay kung lahi kani ang inyong kinaay batasan, ang inyong gitun-an batasan ni Satanas. Hello, bato-bato sa langit. Ang matamaan wag sana magalit, pero mabukol sa pinagis balang kasulatan. Di sa kumugawa sa balang kasulatan kay naaman ni diri. Tanawa ra gon maigsoon. Ayaw hatagi higayon ang yawa. Tanawa ra gon na. Kung ang imong batasan o kinaiya dili subuhi sa Biblia, imong gihatagan ang yawa. Dili wala nimo hatagi o higayon ang Dios. Kung dili ang imong gihatagan ang batasan sa yawa, 26 na ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kung dili magtrabaho na, manginabuhi na sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Wow. Makatabang usab sa mga kabos.
29, ayaw kamo pagamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang og makaayo sa mamati kaninyo. Ayay. Nagtudlo ang kasulatan kung mogamit kag mga pulong maayo dapat, dili makadaot ngadto sa uban. Nya mo angkon kang Kristohanon, maingon pagud ka maigsuon na mikulang ug unsa pinakatuig, wala man na i-matter maigsuon bisag sikat pas imong pagkatao na ngalakan na kas Ginoo. Unya imong batas sa kinaaya kay mao man ay mo paila kung tinuod ka. Ayay. Tiniboy di igsoon nga atong libungan ang Dios. Mas mosamot ang mahimong makasasala at tubangan sa Ginoo. Ang atong mensahe igsoon, ang atong pagtuon sa palang kasulatan, dili ni para lang nako, dili lang para sa akong pamilya, kundi para sa tanan, ikaw ug ako, kung magkinabuhi niini, pareha ta atubangan sa Ginoo. Amen ba? Hindi man na mausap ang kapitulo, bersikulo sa pulong sa Ginoo. Isang saon pa na. Wa man po'y tao makausap ana. Wa man po'y bisag unsang organisasyon sa tibok kalibutan gawas o giditan na ang Pilipinas, ala ayaw na magpasa diha. Awa na. Undag butag basa. Ang importante ikaw ug ako nahibalo na kung asan ka. Di ba? Ingon dire igsoon. 30. Ug ayaw ninyo pasuka ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios. Giklaro mga igsoon. Ayaw pasuka ang Espiritu sa Dios. Tungod kay ang Espiritu sa Dios diha kaninyo mao ni patik sa tawo. Mao nga kaming mga alagad sa Ginoo, ikaw ug ako, kung abusaran ang imong pagkakristohanon, dili man ta mag-uol anuman. Kung gag-ubusar ang imong isikataw sa imong pagkakristohanon, mas labaw nga giabusaran ang Ginoo. Kay ang atong giwali o gibansay, dili minsay sa tao, dili minsay nako, dili minsay gikan sa akong kaugalingon, kun dili minsay sa Dios. Amen ba? Wa may makuha nako. Wa may mawala nako kun dili ako mo ipanalangin, ikaw mo ipanalanginan, kung ikaw nagmatinud-anon sa minsay sa Dios, dili ang uban. Hinoon dili. Ano na minsay si Brother Mingito, imin kayo, tinuman ko na. Wa man ta nahimong alagad sa Ginoo kung wala ta mag-agi sa bisan unsang bisyo sa kalibutan. Mao nga diha na to matimbang-timbang. Ang pangutan hangtod karon wala pag yun na ninyo matimbang-timbang. Nagkakun kanang inyong kwarta nga gisugal sa hay alay, kanang inyong gibutang diha sa bagdok ug unsa pa diha sa mga sugal inyo pa nang gitigo maigsoon, pagkapila na dagoy ka milyon guro no, piso-piso, pila man ka tuig, pila man ka adlaw ang usa ka tuig, i-divide o i-times na within 12 months. Sa usa ka bulan pila man ka adlaw, within piso-piso lang. Imagine na sa usa ka tuig pila imong matigom kun piso ibutang sulod sa lakansiya. Kung sugarol ka maigsoon, ang timan maigsoon, ang kwintahon sa sugarol katong dako, pero ang pildi dili kwintahon. Dili usa duha tulo ang mga sugarol nga misurinder sa Ginoo. Mo interview ko sa diha nga nahimo mong sugarol kaniadto, nahimo mo nga bisyos kalibutan. Di ba mo muingon gyud mo nga kanunoy gimong daog, tinuod ginang pastor. Di man ta mamakag maigsoon kay ang mahimong bakakon paninglan man sa Ginoo, paimura bagay sa impierno. Di ta mamakag oy base sa balang kasulatan. Ingon dire maigsoon, og ayaw ninyo pasuka ang Espiritu Santo sa Dios nga Espiritu mao ang patik sa Dios, diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Nahitabo na ni wala pa ni nahitabo sa tao. Alang sa adlaw nga ikaw o ako luwason sa Dios. That is preparation. Ingon ang 31,
biyai ninyo ang tanang kayugot. Ayay, Kristohanon ka, hangtod karon mayugot ra gyapon ka. Ingon diri maigsoon, biyai ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o panig insultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Wow. Oh, 32. Pag kinulay anay hinoon kamo o pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Pag pinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Yang Kristohanon hantod karon magdumot lang gyapon away angay. Salamat sa Ginoo maigsoon, balik ta sa ato nga gibasa sa Revelation sa patik mga kaigsunan. Ingon diri mga kaigsunan, gitaguan lamang sa mga dulon sa mga kasakit niining mga tawhana sulod sa 5 ka bulan apan dili sila patyon. Katong mga tao nga sakito niining mga mananapa, katong mga tao nga dunay sala atubangan sa Ginoo niya paantoson lang dili lang patyon. Moy kuyawa sa ingon diri og ang kasakit nga antuson nila sama kalala sa pinaakan sa tanga. Kinsa may nakasulay og pinaakan sa tanga nga kapaakan kag tanga mga igsoon matud pa sa sugilanon, grabe man nakainit wa ko kasulay ana mga igsoon kay daghan bang tanga diri sa bukid. Sulod sa 5 ka bulan mangandoy ang mga tao sa kamatayon apan dili sila mamatay kay mulikay man kanila ang kamatayon. Maunga sa ilang pagsakripisyo mangandoy na lamang sila mayrag mamatay na lamang ko ani oy kay di na nako kaya igsoon, di na nako kaya ang pag-antos niini. Ingon ang city ang mga dulon sa maghitsura sa mga kabayo nga andam sa gubat. Grabe dagko na kaining dulon na igsoon. Daw may mga koronang bulawan diha sa ilang ulo ug ang mga nawong nila sama sa nawong sa tawo. Muni mga dulon nga moabot ang panahon mga igsoon nga nawong mura na lang tawo. Ingon diri sa 8, ang buhok nila sama sa buhok sa mga babae ug ang mga ngipon nila sama sa ngipon sa leon. Grabe na kaayo ni ka hait. Masa man ang leon, tamos leon maigsoon was ag yung gama. Makanan kas leon maigsoon. May mga himbi sila nga daw puthaw nga salipod sa dughan. Ang hinaguro sa ilahang mga pako sama sa kabanha sa daghang kaurahi nga gigoyod sa mga kabayo paingon sa gubat. Jis, may ikog og tudyok sila nga sama sa tanga og pinaagi sa ilang ikog may gahom sila pagsakit sa mga tao sulod sa 5 ka bulan. 11, ang hari nila mao ang anghel nga nagbantay sa kahilanman. Ang ilang ngalan sa Hebro Abandon, sa Griego Apollyon. Nimo ni ilahang mga ngalan mga kaigsunan sa Griego o sa mga Hebro mga igsoon. Sa 12, natapos na ang unang katalagman, una pa ng katalagman. Pagkatapos ni ato kasakitan mga igsoon na apay lain. Sunod ingon diri sa 12, natapos na ang unang katalagman apan may umabot pang laing duha. Grabe igsoon. Onya gipatingog sa ikaunom nga anghel ang iyang trumpeta. Unya may nadungog akong tingog gikan sa 4 ka iskina sa bulawang halaran nga diha sa atubangan sa Dios. 14, niingon kini ngadto sa ikaunom nga anghel nga may trumpeta, buhii ang 4 ka anghel nga gigapos dito sa dakong suba sa Euphrates. Busa gibuhian ang 4 ka mga anghel nga giandam alang sa oras, sa adlaw, bulan ug tuig aron pamatyon nila ang ikatulong bahin sa katawhan. Grabe. Ano niya?
makagawas taan ni maigsoon, makapanalibot taan ni mga kaigsoonan. Ingon diri maigsoon, gitugutan ako nga ang mga sundalo nga nagkabayo. Pila ka buok sundalo nagkabayo maigsoon? 2 milyon ka mga sundalo niining mga panahon na 3 ka milyon, 200 milyon. Kay duha man kaguhit maigsoon, 200 milyon. Ingon ang 17, nakita nako ang nagkabayo nga may salipod sa dughan, sama sa kapula sa kalayo, sama sa kaasol sa piro o sama sa kadalag sa asopre. Ang ulo sa mga kabayo sama sa baba sa kalayo, aso o asopre. 18, tungod niini nangamatay ang ikatulong bahin sa katawhan, pinaagi niining tulo ka mga katalagman, ang kalayo, ang aso o ang asopre o minggula gikan sa baba sa mga kabayo. 19, ang gahom sa maong mga kabayo anaa sa ilang baba o ang igog nila may mga ulo sama sa mga bitin o ang mao nga kini nga ilang gigamit pagsakit sa mga tao. Kining mga panahon na maigsoon, kining mga sapata wa pa ni mugawas, wa pa ni nahitabo mga igsoon, mahitabo ni sa umalabot nga panahon. Sa 20 maigsoon, ang uban nga mga wala nangamatay pinaagi sa mga katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan. Nawara ko na, ikaw ug ako karon, kung dili gani ka maghinulsol, masugamak yutas kalautan sa umalabot nga panahon. Apan kung ikaw ug ako atubangan sa Ginoo, maghinulsol ka, posibilidad, kadaugan, kasiguruan imong maangkon sa umalabot nga panahon. Ang Biblia nagtukan sa sinugdanan o nagtukan sa katapusan, sa kahimtang sa tao, sa sitwasyon sa tao, kung asa ka paingon human niining kinabuhia, kung di ganit na kabantay o di ta mobiya sa tong pagkadautan, o abot ang panahon nga mahayan gud sa tao ang dangatan niya. Ingon diri igsoon, ang uban nga wala mamatay pinaagi sa mga katalagman, wala maghinulsol sa ilang daotang binuhatan, nagpadayon sila pagsimba sa mga demonyo. Grabe, nagpadayon. Mao na katong mga taong dili may nulsulon ang ilang giampuan na mga demonyo. Ningon diri, nagsimba sila sa mga demonyo o mga Diyos. Grabe. Kisay kasulti, si pastor, si pastora, dili oy Biblia. Nagsimbas mga Diyos nga bulawan, plata, bronze, bato o kahoy nga dili makakita. Ayay. Ilang gisimba ang mga bronze, mga Diyos gikan sa bulawan, kahoy dili makakita, dili makabati o dili makalakaw. Wala usab nila hinulsuli ang ilahang pagkamamumuno, pagkasalamangkiro, pagka makihalawason o pagkakawatan. Ayay. Mao nga ang kinabuhi nga Kristohanon daghang gibawal. Kung moangkon kang Kristohanon, daghang gidili, maunay gilikayan sa uban. Unang musulod sila sa ubang organisasyon kay wala man nagtudlo ang ilang leader niining pagkabalaan. Kay maulagi gusto na silang mubuhat nga gawas nun sila sa kahilayan, pero niining panahon na makapabor pa na, pero sa sunod nga panahon sa pagbalik ni Jesus maunay ilahang problema. Mao nga ikaw ug ako aron dili ka makaproblema, hala hinulsiloy ang imong mga sala karon ay naa pa kay kaluwasan. Pero di gani ka maghinulsol, dili na ninyo paninglan ang mga lagad sa Ginoo nga nagsaysay o nagwalis kamatuoran. Apan ako dili ko mo judge ninyo bisag unsa mo kasugarol, bisag unsa mo kapalahubog, bisag unsa pay inyo hang kahimtang karon, kay naa pa may panahon.
Apan kung wa na gani panahon, dili na ko ninyo mahayan kung ang inyo mismo ang kinabuhi karon magsakit pinaagi sa inyong mga bisyo. Kaya alang-alang na mga igsoon, paingon man na sakit. Kanagahan kay mga palahubog karon mga igsoon, mingon adi na ko mainom ay. Nagkasakit manuon ko hapit magani ko namatay kay napayo na niya kong atay. Nabot na kong doktor, ningon ang doktor mga igsoon nga ayaw na pag-inom, ayaw na pagtabako, pero muras gyapon ang tao mga igsoon. Kay mo ingon lagi ay mamatay bitaw ta, murag wala na. Amaw lagi na. Kay wala lagi basa-basa Biblia. Hinumdumi mga igsoon sa imong kamatayon karon. Napakay ato bangon. Hebreanon kapitulo 9 bersikulo 27, last nga mga bersikulo. Tanawa ra gud ang Hebreanon. Aron masayod ba ang tanan mga igsoon nga ang kasagaran man gud sa tao do na ipos nga moingon dayon labi nagbulag ang uyaw. Unya na ako'y mga uyaw mo ay nganong ipatibutang pa mo sa social media ay na napabalaan ng mga uban. Pagpagkamatay oy, natanaw ra gud na imbis magpakitabang ka mga igsoon ayo na lang mag-ipos sa social media. Ken apoy mga siyang mingon ay lagaw paghikog dito oy. Muna yung mga tambang nga makadaot og samot. Parehara nas usab ka inahan nga iyang anak naadik sa cellphone, naadik sa unsa tayong dula mga kaigsunan kay wa mo ko kalibutan anang dula nga gi kadikan dos mga batanon. Giingnan sa inahan nga alas 12 na, alauna na wa pagid matulog ang anak. Ningon ang inahan nga sama magkuha ko og ambulansya, magkuha ko og kanang porlon. May pay magpakamatay ka. Pagkaugma maigsoon ka bitay-bitay na sa ilahang silingan. Nagbitay maigsoon, patay oy. Peteng hilag sa inahan, giingnas mga anak. Amao man na imong gusto magpakamatay na imong anak ala, bahakak diha. Ang gidugangan sa wala na maayo. Result. Hebreanon kapitulo 9 bersikulo 7. Ang kamatayon maigsoon sa tao dili na mo'y solusyon sa imong kadaugan sa malabot panahon. Naagud kay alotog bangon. Ingon diri maigsoon, tan-aw ra gud ang kapitulo 9 bersikulo 27. Ang tanan, ikaw ug ako dapat mahibalo. Ang tanan, tan-aw ra gud. Ang tanan kinahanglang mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Kinsa imong hukom? Ang Dios dili si pastor, dili si pastora. Kay si pastora ug si pastor nay alto bangon sabna. Kung nagtinud-anay ba na nga nagwali sa minsayes Ginoo kay mas grabe ang among alatubangon sa atubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi brother Oliver Belanona diya sa David sa Batangas. O sa tanan nga mga Belanona family diya sa Narcere. So, dalaygon ang Ginoo. Ari kita sa mga pag-ampo maigsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Darrell Herolaga from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Mag-uban-uban ta sa atong mga station manager sa Pizza 16 sa Mayo mga kaigsonan. Gikan sa Cebu City, gikan sa Gahulngan o sa David sa Lalabertad. Laygon ang Ginoo mag-uban-uban ta diri pohon sa Primero anniversary atol sa Thanksgiving ning mao nga David mga pinag. Salamat sa Ginoo mag-ampo ta. Labi kamahanan o mahigugmaon ka nga Dios. Salamat o Dios sa lain asong nahugna sa mong kinabuhi. Laing pribilehiyo nga gihatag ka namo aron kami makapaapit sa imong mga pulong mga mensaya. Salamat o Dios sa tanang mga follower ug listener sa Sign FM 95.3 o sa tanang karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Labi na o Dios sa laing mga nasod sa tanang nga mga OFW o Dios pasilati sila sa imong pagkamayo, proteksyon sila o kapingin sila sa ilang mga pagpanarabaho. Salamat o Dios, bisan pa man sa akong kapikas kinabuhi sila pag-travel karon gikan sa mao nga David nga diin sila bisita amahan paingon sa Riyadh. Lord, proteksyon ug bantay ang ilang kinabuhi uban sa iyang mga amo. Salamat o Dios sa tanan nga mga kaigsunan dinhi sa balog, David sa Pilipican, David sa Kagwi. Bisan pa man sa amo nga pagpreparar sa among pagpangandam sa pirmirong ang sa anibersaryo ni ining mao nga if ever niyo.
Salamat o Diyos sa imong pag-supply, salamat o Diyos sa imong pagtagpo sa among panginahanglan, ilabi na o Diyos sa balay ng alampuhanan, giniin among kirni nga mapahuman pag hinay-hinay pinag-isip tabang amahan. Salamat o Diyos kay ikaw magakomplito usab sa mga gamit sa simbahan, sa mga instrumento alang sa imong kadungganan kinamayaan, kung sa tanang magkatawhan nga nagaplano sa pagbisita ni mga dapit Lord. Nga walay mga kaulangan, walay mga babag sa ilang pag-ari, diin ang imuhang gahom o ibagatabo ng imuhang magkamaayo ilang masinati kanunay amahan. Salamat o Diyos sa tanang mga follower listening sa Sunny FM, sa tanang nga nag-view sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. I declare blessing sa mata ko sa kanila, labaw sa tanan sa imong pagkamaayo kanila o Diyos. Dumog himaya nga nalagid kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo, padayon kita mag-eksonan. Adunay mensahe si Sir Managat o Mayiti. Adunay sa mensahe. Happy Wednesday, Pastor Sam. O pag-greet ko happy birthday kay Howard Skip. Bilinario o sa request po ko o happy birthday, Pastor. Daghang salamat. Pas o dalaygon. Salamat sa Ginoo. Happy birthday sa kinabuhi ni Sir Howard Skip Bilinario. Adlaw karon nga adlaw nga natawhan. Ang Ginoo magapanalangin o niya magauban paghatag pagtaas nga mga panahon o katuigan. Akong i-play ang birthday song alang sa nag-celebrate karon nga si Sir Howard Skip Bilinario mga pinangga. Request by Sir Managat Mayiti Exo. Dunay mensahe si Brother Mingkito Garces. Amen. Hallelujah. Dalay ko ng Dios sa kanunay. Although mga kaisunan, ako lang yun nga-estimate nga mahumanta mga kaisunan. Sa alas 10, tungkol kay tingali alas 10, magsugod na sa mga atong station manager nga si Reverend Gideon Candelario. Pangulay plan out bikat sa Sen FM 101.3 sa dial sa inyong mga radio sets. Akong i-play ang birthday song mga ison alang sa nag-celebrate pa. Mauni ang birthday song alang ni Sir Oswa Howard Skip Bilinario. Happy birthday sir. Ginoo magapanalangin sa imo nga kinabuhi o maghatag pagtaas nga mga panahon dinis kalibutan uban sa imo nga pamilya. Wow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Salamat sa Ginoo. Matod pa niya mga kaisunan. Amin pastor pero pas babae ay po. Wow. Mayong butang pa. Salamat sa Ginoo sa imo nga kinabuhi. Unang kayo mga katapos ni Renato.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dahil padayon tawa kay Suna, alam sa mga greeting o request makabit matalagit mo kay Suna, nato lang kinigi padayon, nato lang istigit o mga alas 10:15. Aron nato ma-hook up programa ikan kayo sa 101.1.3. Sityo Malabuyo, Cebu City, mga kay Suna. Ako magigulong mga igsoon ang mga listahan ni DJ Jane. Kaya maning mga listahan diri may suot tungod kay siya may ato nga DJ diri sa Shine FM 95.3. Although magkaigsunan doon na lagi tayo na memorize ako doon lagi sa akong na-memorize nga mga apelido nga mga ngalan nga atong maagpasan dinhi sa ato nga mga programa dinhi sa mga greetings. Baikutang sa tanan nga taga-Kangkuig mga kaigsunan. Kanunay naglanog-lanog diya sa dapit sa Kangkuig, Barangay Santorinio, Tanay City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Pilinario Iske Florentino from Davao City Government. Dalaygon ang Ginoo. Salamat kayo, Pastor Sapri, sa greetings. God bless you more. Wow. Salamat sa Ginoo, Sir Pilinario Iske Florentino. Happy birthday once again. Ang Ginoo magakuban, magabantay, maghatag pagtaas ng mga panahon sa kinabuhi kay gidiyal kanato kining kalibutan na aron kita, ikaw o ako, makaservisyo pa para sa bulaton sa Ginoo. Mahimbutang sa tanan nga mga Vildosola family diya sa Kangkuig mga kaigsunan. Bisan pa man sa tanan nga mga Buagas family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Gregoria Buagas. Mahimbutang taning tanan sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Dalmasio family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Sibomi family, sa tanan nga mga Kabayay family, sa tanan nga mga Dagodog family, sa mga Kilat family. May buntag kaninyong tanan mga kaigsunan. Narita sa mga buluhaton alang sa mga request awit makalangit. Open lang ta mga kaigsunan sanglit ang atong oras karon alas 8 or alas 9:45 sa kabuntagan. Maimbutag kanyang tanan diha sa dapit sa Kangkuig mga kaigsunan, sa tanan nga mga Masida family. Maimbutag kaninyong nga tanan mga kaigsunan, sa ato nga mga kaigsunan diha sa mga Ilig family, sa pamilya ni Brother Mario Ilig, Sister Roslyn, uban sa tibok ninyo nga panimalay. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga magpadasigo diha sa pagpangalagan. Puhon mga kaigsunan, time welcome doon na po isimbahan diha nga ipundar sa mga dapit sa Kangkuig. Pinagi sa tabang sa Ginoo, pinagi sa panalangan sa Ginoo, dili gyud na mapakyas mga kaigsunan.
Sa tanan nga mga katawhan diha sa dapit sa Kangkoy, mga kaigsunan, may buntag maayong buntag sa ninyo nga tanan. Ilabi na sa dapit sa Ilihan, sa tanan nga mga Kabanag family, sa pamilya ni Brother Loni Kabanag. O sa imo nga pamilya Brother Loni, diya sa dapit sa Ilihan. O diya sa Pasto, diya sa Bodega, sa Katrimbulo, sa Kanaaso, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Bilog-Hilot family. Sa tanan nga mga Bordin, family, mga kaigsunan, sa mga Romano family. O sa tanan nga mga Palomar family, sa tanan nga mga Ardinia family, ilabi na sa mga Villa Cantol family, sa mga Kanukoy family, sa mga Tihana family, sa mga Santa Ana family, o sa mga Zero family, o mga Umuyon family, o uban pa mga katawhan diya sa dapit sa area sa Pasto, sa Bodega, o sa Katrimbulo, mga Pinangat. Bisan pa man sa dapit sa barangay proper, mga kaigsunan tos Ginoo, sa tanan nga mga Uwano family, sa mga Asyal family, sa tanan nga mga Caceres family, sa tanan nga mga Ramirez family, sa tanan nga mga Generosa family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Lampinig family, sa tanan nga mga Favorada family, ilabi na sa mga Kalunsa family, mga kaigsunan nga usa sa ato nga nagwas karon sa ato nga programa. May buntag kanyang tanan sa mga Kalunsa family diya sa dapit sa proper barangay. Ilabi na sa mga Vergara family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Tipungko family, sa tanan nga mga Dandan family, o sa tanan nga mga Ilaw family, sa tanan nga mga Oro family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Cardosa family, o sa tanan nga mga Balasabas family, mga Candelario family, mga kaigsunan, mga Ramirez family, o sa mga Ampin family, mga kaigsunan, o mga Baldado family, o mga Silva family. May buntag kaninyo nga tanan. Ang atong oras karon alas 9:40 is 8 na sa kapuntaron. Adlaw karon mga kaigsunan nga Miyerkules, Happy Wednesday, tunga-tunga sa semana, mga pinanggagos kina. May buntag sa tanan nga taga-Naga, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Balsamo family nga kanunay nagasunod sa atong nga programa, naglanaw-lanaw ang FM radio sa inyo nga Panimalay, mga pinangga. Sa tanan nga mga Cardosa, mga Cardosa family diya sa dapit sa Naga, o Cardosa family, mga igsoon. Diya sa dapit, mga kaigsunan tos Ginoo, diya sa dapit sa Nasulahan, sa tanan nga mga Yagoso family, sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, sa pamilya ni Sister Roslyn. May buntag kaninyo nga tanan, mga kaigsunan. Pasalamatan ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga kanunay gid mo nagasunod nining ato nga programa. Labi na sa dapit diya sa Alangilan, sa tanan nga mga Silva family, mga igsoon, o sa tanan nga mga Torno family, sa tanan nga mga Patok family, o sa tanan nga mga Ramirez family, mga Pinangga. Bisan pa man sa dapit sa Lamwas, mga kaigsuonan, mga yung dispinsa ginawala atong pudiko diri, mga igsoon, unya di nato na memorize ang tanan diha sa dapit sa Lamwas. Although mga kaigsuonan, akong gipasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga Erosido family, mga Timtim family, sa kinabuhi ni Sister Jovelyn Erosido, matuamang kani sa Dumangiti, mga kaigsuonan. May buntag kanyong tanan diha sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Cabal family, sa tanan nga mga Estolonio family, mga kaigsuonan, sa mga Bohol family, maayong buntag kanyang tanan. Sa tanan nga mga Garnica family, mga kaigsuonan, mga Yagoso family, maayong buntag kaninyong mga tanan, mga kaigsuonan. Ako lang tong bulong tong inyong mga listahan diri nga inyong gipaabot para sa mga greetings sa mga Garnica family. Salamat sa Ginoo, labi na sa dapit sa Kandahuyon, maayong buntag sa tanan diya sa Kandahuyon, mga kaigsuonan, nga kanunay nagasunod nining atong nga programa. May buntag sa tanan nga mga Malyosa family, o sa tanan nga mga nagapaminawan diha. Although mga igsoon, nalimot ko mga igsoon sa itong igsoon diha sa dapit sa Kandahuyon. Although mga kaigsuonan, mga ilang pong dispensya, wala mag-diri ang listahan sa ato nga DJ igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan dapit sa Kabanggahan, sa Lunoy, labi na sa dapit sa Narsiri, sa mga Villanueva family diha sa Narsiri, Lunoy, Bai City, Negros, Argentina. Mahimbutag sa tanan nga taga-Takalan, sa bahan na igsoon, sa mga Kajinte family, sa mga Abraham family, sa pamilya ni Pastor Abraham, mga kaigsuonan. Ilabi na sa dapit sa Palapay, sa mga Salvador family, mga kaigsuonan. Mahimbutag kanyang tanan diha. Isa pa man sa dapit sa Narsiri, sa pamilya ni Nong Paterno, o sa pamilya ni
paring pani mga kaigsunan sa pamilya sa mga Amparado family, mga Amarante family, mga Repel family mga igsoon, o sa mga Olpos family, sa pamilya ni Nang Olya Olpos, o sa pamilya ni Brother Dante Rubiti, sa mga Rubiti family, may buntag ka ninyo nga tanan. Diri sa dapit sa Kamandag mga kaigsunan, kumusta man mo diha sa dapit sa Kamandag, naglanog-lanog ang sa inibim sa inyo ang mga kasing-kasing, o sa inyo nga mga dugan. Sa pamilya ni Brother Nestor Kadosali, sa pamilya ni Brother Florante Kadosali, may buntag ka ninyo nga tanan. Tingali nakahuman ang pamahaw ang tanan mga kaigsunan, ako pa mo kang pamahaw, ikaduhang pamahaw mga kaigsunan wa pa diay. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa tanan nga mga Mancio family, sa tanan nga mga Garingo family diya sa dapit sa Kamandag. Labi na sa pamilya sa mga Silva family mga kaigsunan, sa pamilya ni Gao Junior Silva, sa pamilya ni Gao Bini Silva mga kaigsunan, sa mga Chavez family, Dong Ramon Chavez, may buntag. Labi na sa tanan nga mga Dahil family mga kaigsunan, sa pamilya ni Nong Asim, may buntag kanimo diya Nong Asim, sa pamilya sa ni Aksa Victoria Romano mga Pinang. May buntag diya sa dapit sa Pilipinas mga kaigsunan. May buntag kaning tanan diya sa dapit sa kanang kaigsunan, sa pamilya ni Pastora April ni Agaturan. May buntag kanimo diya Pastora April, sa tanan nga mga Turan family, mga Aga family mga kaigsunan, sa pamilya ni Langnong Hitoy Turan mga kaigsunan, sa tanan nato mga kaigsunan diya sa pamilya ni Nang Nining Sister Nining Panerio, Brother Baby Panerio, Sister Eileen, sa inyong duha ka mga anak, sa pamilya ni Brother John Panerio mga kaigsunan, maayo buntag kaninyo nga tanan. Isa pa man sa pamilya ni Brother John Panerio mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Brother Doy Panerio, sa pamilya sa mga Babor family, sa pamilya ni Brother Christopher Babor, may buntag kanyang tanan diya sa mga Dahil family, sa pamilya ni Sister Lorna Dahil, may buntag maayong buntag sa mga tanan. Bisan pa man sa mga tanang mga Rumeral family mga igsoon, may buntag sa tanan nga mga Kabanag family, sa pamilya nilang Sister Evelyn Kabanag mga kaigsunan, sa inyong pamilya, o sa pamilya ni Brother Rodi Kabanag, Sister Bleeding Kabanag, na kanunay nagaminaw sa atong programa sa tanan. Sa tanan diha mga kaigsunan dapit sa Pilipinas, sa tanan nga mga Dumahil family, sa tanan nga mga Buagas family, pamilya ni Nidong Felix ng Gamay Panerio Buagas igsoon, sa tanan nga mga Buagas family. Labi na sa tanan nga mga Babor family, pamilya ni Paring Israel Babor, may buntag kini tanan diha Paring Israel, sa tanan nga mga Rubiti family, sa pamilya ni Gao Imbong Rubiti, Gao John Rubiti, Gao nitong Bani Rubiti, o sa tanan nga mga Sambilan family, sa tanan nga mga Saguban family mga igsoon. Ilabi na sa tanan nga mga Bohol family, Ikso Amit, Ikso Ricky, Bohol, o ni Pastora Evelyn Romano igsoon. Doon nato ning tugon mga kaigsunan, ako lang ipaibalo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Nang Nita Romano. Adunay dalawaton si Nang Nita sa National igsoon, nagtugon si ang ato nga coordinator nga si Ma'am Casiris. Doon na may panalangin nga badawat dito matod pa sa nakatugon. Dalay ko ng Ginoo sa kinabuhi ni Nang Nita Romano mga kaigsunan, sa tanan pamilya ni Nong Tilano ng Likya, sa pamilya ni Nang Noning, sa mga Amarante family, sa pamilya ni Sister Juliet Romano mga kaigsunan, maibuntag kanyang tanan. Dapit sa Luwil Tuyupan mga kaigsunan, sa mga Siray family, maibuntag kanimo diya Pastora Lokring. Isa pa man sa pamilya sa mga Kabanag family mga kaigsunan, na paabot ko sa response sa atong viewer mga kaigsunan para vice mga kaigsunan, ako na nang ipaibalo ko na isa. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga dapit diha sa Manialas, sa pamilya ni Pastor John Arias, akong giimitar sa Mayo 16 ang tanan nga taga Manialas mga kaigsunan diha. Sa mga alagad sa Ginoo sa Mayo 16 aduna tay dakong bulotong dinhi sa Sitio Balok. Welcome ang tanan. Salamat sa Ginoo sa pamilya ni Pastor John Arias, sa tibok nimong panimalay, sa pamilya ni Gawadito Silva, sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Malgi family, sa tanan nga mga Tanaid family, Sister Jovelyn Tanaid, mahinuntag kanimo Sister Jovelyn,
O sa tanan nga mga Villa Cantol family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Siasha Villa Cantol diha sa dapit sa Kasaktan. Ilapin na sa pamilya ni Brother Arnolfo Villa Cantol mga kaigsunan nga naglanog-lanog sa sayong kabuntaton. Sa pamilya usab ni Pastor Nonoy Arias, sa tanan nga mga Garingo family o mga Moharis family o sa mga Villa Cantol family. Sa tanan diha sa dapit sa Latawan, sa dapit sa Nasindan, labi na sa tanan nga taga mga Santiago family diha sa Supo-Supuan na o sa Nasindan, mga Domingo family o sa uban pang mga katawhan diha sa dapit sa Nasindan mga kaigsunan, sa mga Teorica family o sa tanan nga mga Limbaga family igsoon, maayong buntag kanini o nga tanan. Maayong buntag sa tanan diha sa dapit sa Nasindan, ilabi na diri sa dapit sa Kagatag mga kaigsunan, sa mga Tanain family. Maayong buntag kanunay nagapaminaw matud pa sa ato ang listener mga kaigsunan. Ang amo ko nga pondok pastor dili man kumi mga born again, pero wala magutan nag-isto diri og unsay atong pondok nga ato nga gisandigan ondo maminaw tas pinsa is Ginoo maawit makalangit kana ikalipay na sa Ginoo. Dili na buta mag-iskot og pondok magsuon kay sa pagbalik sa Ginoo wagoy pondok muluwas na to. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa tanan nga mga Tanaay family diha sa Kabugan mga kaigsunan ug sa tanan nga taga-Kanatap igsoon nga mga Tanaay family, sa mga Katubig family, Brother Rodel Katubig. O sa tanan nga makasal family, sa pamilya ni Dog Cinto kasal, sa pamilya ni Dog Buboy kasal mga kaigsunan, sa mga Doria family, Dog Rone Doria. Maipunta kaniyang tanan sa tanan nga mga Malgay family, sa tanan nga mga Buagas family, mga Villa Cantol family, pamilya ni Dog Rosros Villa Cantol. O sa mga Romano family mga kaigsunan, o sa mga Badoy family, dong pamilya ni Dong Ernesto Badoy, pamilya ni Dong Artemio Badoy mga kaigsunan, maibuntag kaniyang tanan. Sa mga Ubira family, Dong Roger Ubira, kumusta mo diha sa dapit sa Kangatap mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Fernandez family, o sa tanan nga mga Tulabing family mga kaigsunan, o mga Kalibo family diha sa dapit sa Kangatap, o sa unahan igsoon sa tanan nga taga mga Makay family mga Pinanga. Dapit sa mainit mga kaigsunan, dapit sa Hanawa, sa dapitan na sa Tamwag igsoon, sa dapit sa Namundo nari kita dere sa mga Caldo family magsoon. O na mga kaigsunan sa pamilya sa mga Robiti family, sa pamilya ni Gaurone Robiti, may buntag kanimo da Gaurone. Muna nga nagpaabot o mga kaigsunan nga kung wife makato na yun makapaymutan nga sa Saudi Arabia tungkol kay wala nagkakatambong sa adlaw sa ato mga kooperatiba diha mga igsoon. Karong Bernes mga kaigsunan makadayon ako na ani tungod kay ako man yung gihulat mga kaigsunan nga dili ka mabisi kayo tungod kay gikinahanglan pod o ayuda nga akong wife before siya nilarga sa laing mga nasod. Salamat sa Ginoo, makita-kita ta pohon mga kaigsunan diha sa dapit sa Namundo. Sa tanan nga mga Caldo family, sa pamilya ni Paring Buboy Caldo, pamilya ni Paring Odoy Caldo mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Ezekiel, Paring Isi Caldo, sa pamilya ni Nong Jerome Caldo mga kaigsunan. Nanindot na ang kasada, ang gawin kayo sa kampi, tingali mga kaigsunan, hinay-hinay lang yun na panindutan. Hapit na sa maabot ito sa unahan sa may tubig ang semento ulo mga kaigsunan, doon na naman doon ay limitation ang budget. Una nga every year mga kaigsunan maabot pinapohon sa kampi. Una nga mapaabot na sa insantong panahon na ang Tibuo, Barangay Santo Niño o mga kabukiran sa Tanay City konkreto na tanan. Salamat sa Ginoo, mao gini ako nga ipangandoy. Doon ay wifi, doon ay kuryente, doon ay nindot nga karsada. Mao na nga sa atong pagbiyahe-biyahe, dili na gyud ta malangay eksakto. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Kalungsag family diha, sa pamilya ni Nong Fredo Kalungsag, sa tanan nga mga Villares family, Paring Tata, may buntag kanimo diha Paring Tata. Na nga usa sa ato nga viewer mga kaigsunan, parinti ni Paring Tata ni mga igsoon mga Villares family, although wala na po diri sa listahan mga kaigsunan, usa sa iya nga mga itagsan na nagasunod sa ato programa igsoon. Sa tanan nga mga Iwangurin family mga kaigsunan, sa mga Filomeno family, sa pamilya ni Paring Renato Lito Uyanggurin mga kaigsunan, Mas Marifi Uyanggurin, may buntag kanyang tanan sa inyo mga anak nga Sister Manilin, si Pastora Charilyn, Angeli, Samuel, si Jotang, o sa iyang mga apo nga si Ian, si Yana, si Hope, Jan Ho, o si Inday, Sophia, Vic, o sa tanan nga mga Insoy,
family. Sa tanan nga mga Himina family, Pastor Michael Himina, uban sa tibok nimo panimalay, mahibuntag. Sa tanan nga mga Uyang Burin family, mga Filomeno family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Karabangwil family, sa mga Robiti family, nung Iboy Robiti, sa itong mga kaigsunan, Brother Janjan Robiti, Sister Salsi Robiti, mga kaigsunan, Brother Juan Robiti, Sister Ann Robiti, maibuntag kanyang tanan diya. Mga Kalibo family, mga kaigsunan diya sa dapit sa Nangunbon, o sa tanan nga mga Istokuning family, mga kaigsunan, maayong buntag. O sa tanan nga mga Torno, mga Galaban family, mga kaigsunan, sa mga Torres family, maayong sa tanan nga mga Mercado family, Dong Anseng Mercado, Dong Sanrito Mercado, mga kaigsunan, o sa mga Kalimot family, sa mga Lukinyo family, sa mga Martin family, mga kaigsunan diya sa dapit sa Namumbon. Mahibuntag sa tanang mga Malgi family, mga kaigsunan, labi na sa tanan nga dire sa dapit sa Barok, mga kaigsunan, sa mga Ardenia family, sa pamilya ni Nong Cedro, o sa pamilya o sa ni Dong Marlon Ardenia, mga kaigsunan, nga kanunay namin o sa Saint Ifing, mahibuntag kanyang tanan diya. Sa tanan mga kaigsunan, bisan pa man sa mga Adawon family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Tempe Adawon, Dong Rico Adawon, sa pamilya ni Dong Tony Adawon, mga kaigsunan, mahibuntag maayong buntag kaninyo nga tanan. Bisan pa man sa mga kistasyon family, mga kaigsunan, maayong buntag sa pamilya ni Sister Silly, mga kaigsunan, Brother Timio Landisa, sa mga Landisa family, maayong buntag kayo nga tanan. Sa tanan nga mga Kabanag family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Bibi Kabanag, dire sa dapit sa Balok, mga kaigsunan, sa pamilya sa mga Mante family, ng Elisa Mante, mga kaigsunan, Brother Christy Toto Amante, o sa atong mga kaubanan, Sister Rhea Amante, Sister Roxanne, may buntag tanan niya. Sa kinabuhi ni Brother John Silva, Dong Randy Silva, mga kaigsunan, pamilya ni Nang Pinting Silva, sa pamilya ni Paring Renato Mans Raquel Silva, mga kaigsunan, mahibuntag kanyang tanan. Bisa pa man sa pamilya ni Paring di Dong Altoro Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa mga Bolgado family, nung Bon Paring ni Dong Erning nung Munding Bolgado, maayong buntag. Sa tanan destatatan, mga kaigsunan, sa mga Santiago family, sa pamilya ni Nong Baluring, Dong Giovanni Santiago, sa inyong mga igsoon diya, sa mga Santiago family, sa mga Baldonado family, sa pamilya ni Nong Herme Baldonado, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Roy Baldonado, o sa tanan diya sa naas dapit sa nagtuwan, mga kaigsunan, sa mga Pansito family, sa pamilya ni Dong John Pansito, o sa pamilya ni Dong Budi Pansito, o sa mga Mabilo family, sa pamilya ni Dong Gumer, Brother Guber, Sister Alma Mabilo, o sa inyong daw ka mga anak, Dong Alcin, Dong Alfred, o sa tanan nga mga Bayot family, o sa mga Aguilar family diha sa dapit sa Nagtuan, igsoon, munang auto pasalamatan ang Ginoo, hapit na mahuman ang konkreto gikan gyud sa Punglo, ato gyud makita, makaigsunan ang improvement ning 2000 ko wintako. Unang kung kinsa kato nga mo bisita sa Saint FM 95.3. Welcome ang tanan sa pizza 16 sa bulan sa Mayo, mga kaibigan. Doon na tayo mga pagsalmo tayo, mga kaigsunan, ganit abot lang ninyo dire, doon na tayo mga pagsalmo tayo dire alang sa mga hiyas nga gipiyal sa Ginoo kanato, mga kaibigan. Mahimbot tayo sa tanan nga mga Silva family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother sa pamilya ni Brother Jolie Silva, Sister Perse Silva, Dong Jobert Silva, Dong Giner Silva, Brother Giner Silva, Sister Rename Silva, sa pamilya sa pamilya ni Sister Cristina Silva, mga kaigsunan, Brother Elme Silva, mahimbot tayo ng tanan ka. Sa tanan nga Silva family, mga kaigsunan, ilabi na sa tanan nga mga Zamani family, sa pamilya ni Brother Jojo Zamani, sa tanan nga mga Malyosa family, Dong Soilo Malyosa, sa tanan nga mga Bastona family, mahibuntag sa tanan nga mga Lasola family, Nung Alex ng Maming, maingbutan kaming tanan diha sa tanan nga mga taga-Pulo Mission, sa mga Asero family, Dong RJ Asero sa mga Librando family, Paring Arman, maingbutan para kung sa tanan nga mga Ramirez family, ilabi na sa mga Karabangwel family diri sa Pulo Exam. Diya sa proper, diya sa eskwelahan, mga kaigsunan, sa tanan nga mga magtutundo diha gikan sa grade 7 hangtod sa pinakataas sa grade 12.
Lain punta kanyang tanan diha sir, mga ma'am, o sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Renren Andaya Silva, o sa inyo mga anak, mga pinangga. Sa pamilya ni Paring Buboy Santiago, sa pamilya ni Dong Alin Adlawon, may buntag kanyang tanan diha, Dong Sani Amante. O sa pamilya ni Dong Pugoy, sa pamilya sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, o sa mga Balingit family ng Maria, ng Jimmy Balingit, pamilya ni Dong Rumi Palomar, nagwasto si Brother Leo Palomar, maigsoon sa atong programa kaniha mga pinangga. Sa tanang mga kaigsunan sa mga Lasola family, Dong Danny Lasola, of course mga kaigsunan, dili na to kalimtan ang mga katauhan nga kanunay nagpatukar sa FM sa gigamitan og trompa, ilabi na sa pamilya sa mga kadosali family. Radis at pag mga kaigsunan, kalanog-lanog ang Shine FM diya sa kasagangkal tungod kay mga amplifier o mga trompa ang ilang gikunig o gigamit alang madungog Diyos mga katauhan. Salamat sa Ginoo sa tanan ng mga Palomar family, sa tanan ng mga katauhan diri sa Puglo o diri dapit sa Balo, dapit sa proper Puglo makaigsunan, sa mga Pabro family ng Ilmi ng Emilia Pabro, sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar makaigsunan, sa pamilya usab ni Dong Floyd, Sister Jingy, sa pamilya usab ni Dong Nilo, aday sa tanan nga diri sa mga Palomar family mga kaigsunan, maibuntag. Bisan pa man sa tanan mga Tano family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Charlie Tano mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Saldi, yung mga anak na bilin diri si Brother Makma, Dong Jit, o sa pamilya usab ni Brother Litoy Carlito Tano Senior, o ni Sister Elnas, o sa tanan nga mga Tano family, Sister Brother Johnny Oyanggurin nga tuwa karon dito sa Sikihor, o ni Sister Miriam Nexon. Sa tanan sa pamilya ni Sister Elaria Elhik, sa tanan ng mga Elhik family, maibuntag kanimo Sister Elaria, o sa inyong mga apo, imuhang mga umaga, apo mga pag-umbang. Sa pamilya ni Paring Joel Tano, magkaigsunan, Matsi G, o sa inyong tulog ka mga anak. O sa tanan ng mga Filomeno family, Dong Binboy Filomeno, o sa pamilya ni John Ricky Badoy, magkaigsunan, sa pamilya ni Paring Erning Palomar, Mats Aisa Palomar, mga kaigsunan. Sa pamilya ni Dong Bimoy Filomeno makaigsunan, sa pamilya ni Dai Ching Ching, Dong Joseph, Toko Filomeno, Toko Igsoon, maibuntag kayong tanan diyan. Sa pamilya ni Dong Jojo Badoy makaigsunan, Brother Jomari Badoy, maibuntag kayong tanan diyan. Sa pamilya ni Dong Naldo, Dai Aurora, maibuntag sa inyong pamilya, sa inyong mga anak. O sa tanan diya sa proper Puglo makaigsunan, sa pamilya sa mga Ilyama family, Nong Inok, Nang Ili, o sa inyo ang mga anak, ako mga binalaik o magan o mga pag-umangkon. Pamilya ni Dong Ritsaw, Toko Exo, maibuntag kanimo diya Mats Agipang, sa pamilya usab ni Dong Rogelio Laporte, Daidote, o sa inyo ang mga anak, Dong Romil, Dai Rowena, o sa pamilya sa inyong mga anak usab. Maibuntag tanan diha sa mga Pastona family. Sa pamilya ni Dong Retsao Pastona, Dailisa, sa mga Hiramis family maigsoon, maibuntag. O sa pamilya ni Dong Lando Armenia, o sa tanan diha mga kaigsunan, tingali wala na natoy na salangan. Sa mga Zero family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong RG Azero, o sa pamilya usab ni Mads Bising Pastona, mga pinangga. Salamat sa Ginoo, manamilit ang inyong alagad, igsoon tingali. Basig nagsugo na ron si Pastor Gideon from Sitio Kalugtugan, Barangay Sitrinia, Malupuyok mga kaigsunan, sa Shine FM 101.3, Shine FM Sitio Kalugtugan, Barangay Sitrinia, Malupuyok, Cebu City. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguban, mag-ampot ang mga kaigsunan. Labing gamanan o sinimbahan ka nga Diyos, salamat o Diyos sa imong pagkiguban o pagbantay sa tibok na kong panimalay, sa tanang korsyon ng dapit sa Balok o dapit sa Pilitigan, o dapit sa Tangkoy o Diyos, sa tanan nga naminaw karon sa Shine FM Lord, sa tanan nga naminaw sa imong nga mensahe, sa mga awit makalangit Lord, nga imo nga mong ipaabot ining mao nga dapit Ama. Ikaw magapanalangin sa matag usa nga kami o Dios makinabuhi uba usab subala sa imong mga pulong mga mensahe. Dugog himaya nga nalagid kanimo ang tanan pinag-isa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon. Amen o amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, aniyan ang sabog inyong ngalagan, ubos nga higala sa kahanginan sa FM radio o sa social media Luzon, Visayas at Mindanao, ibig sa laing mga nasod sa tanan nga mga OFW. Maibuntag kanyang tanan mga kaigsunan. Manabilit ang inyong abos ngalagan,
Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o ang Ginoo, pagkauban ka nato ang tanan. Manamilit ng Diyos nga alagad sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug pagigambit sa Balang Espiritu Santo mag-uwan sa tanang mga balaan. Gikan orasaha alas 10:11 na gyud sa kabuntagon, may pagpamahaw, may pagsikay-sikay, may pagpangapi. Break time mga kaigsunan. Parayon kita sa mga awit makalangit pagpaminaw. Dini sa FM radio sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyo mga radio shows. Dalay ko ng Ginoo maayo ko tanang. Sa Shine FM, Adonai Kadaugan! Salamat sa Ginoo. Bye-bye. God bless.